Igo na lamang nagbako sa hilak sulod sa usa ka purinarya kining kabanay sa babayeng gipusil-patay sa purok 2 sa usa ka subdivision sa barangay Sudapin, Kidapawan City kaganihang alas 7 sa buntag, Enero 10, 2025. Gila ang biktima nga si May Angeli Batingkay, 32 anyos, residente sa barangay Magsaysay sa Kidapawan. Subay sa report sa Kidapawan City Police, igo lamang nagatod ang biktima sa iyang mga anak sa eskwelahan. Apan paguli niini, giatangan ang biktima sa duha ka wala pa mailhing mga armadong nakamotor. Ang pagpamusil nakuhaan og CCTV. Tan-awon ninyo pag-ayo ang video. Makita nga adunay mga nanglabay nga motor sa kalye. Taod-taod adunay duha ka lalaking nakamotor nga nakasuot og blue nga t-shirts nga nakauna og jutay sa biktima. Ug pagliko, mihunong ang mga armado ug ang bakay diini ang mitira kang Batingkay ug natumba ang biktima uban sa iyang motor ug namatay diha-diha. Ginasubay pa sa mga pulis ang motibo sa krimen. Dili lang kini ang unang higayon nga adunay gipusil-patay nga babaye sa Kidapawan City. Kay niadtong Disyembre 30, 2024, gipusil-patay sabang usa ka babaeng engineer nga professor sa usa ka kolehiyo kung diin nahitabo ang krimen sa barangay Binuligan, Kidapawan City. Sakay ang biktima sa iyang SUV dihang gipatay kini. Sumala ni Police Captain Godofredo Tupas II, aduna na sila'y nakitang persons of interest, apan padayon pa ang ilang paglusad ug investigasyon. Dili pa kami makahatag og statement because ginahulat pa namo ang result ma'am sa digital forensic examination from the anti-cybercrime unit ang katong duha ka cellphone sa maong biktima. Ang pagpamusil sa duha ka mga babaye gikondina sa lokal na gobyerno sa Kidapawan. Gimanduanan ni City Mayor Paulo Evangelista ang kapulisan nga sikupon gyud ang mga responsable. Gani, anda muhatag ang lokal na gobyerno og 100,000 pesos kung kinsa ang makahatag og impormasyon para mailhan ang naghimo sa krimen. Shiny Boliser, Newsline Philippines, stay safe.